samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Maigsuon karong adlawa gisaulog sa atong simbahan ang piyesta sa katedral ni San Pedro Apostol dito sa Roma. Usa kini kapag pahinomdom kanato na si San Pedro mao ang authority sa simbahan dinhi sa kalibutan o gihatagan sa siyag authority ni Kristo sa paggunit sa yawi sa langit. Nya mao sad ni ang atong paghinumdom na ang mga nagsunod, mga successors ni San Pedro na mao ang ato mga Santo Papa o ang kaobispuhan mao gyud ang authority sa simbahan o mao'y nagkupot sa yawi padulong sa langit. Muna nakitang tanan maminaw gyud sa simbahan, mga sakop ta sa usa ka simbahan na makakonek ngadto ni Kristo pinaagi ni San Pedro nga gitimailhan eh, sa katedral nga gitukod alang niining maong simbolo. Atong padayong iampo nga magkahiusa gyud ang tanang katawhan ilabi na kita dinhi sa simbahan ug ang atong mga benefactors and donors nga nakighiusa sa atong mga panginahanglan pinaagi sa ilang pagpamalit og slots labi na ning atong panginahanglan ron sa consecration sa Kapelinya di Fatima dito sa San Remigio. Buuan sad sa Ginoo og mga grasya sila tungod sa ilang kamanggihatagon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Daloy anong ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Dios, kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuos amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, giligon mo kami diha sa bato sa pagpaila ni San Pedro sa iyang pagtuo kang Kristo. Itugot nga dili unta kami magkabulag o mahuyang sa pagtuo ug paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo.
Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo, ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyong kabubuton, sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad kayo. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panag-ingnan. Ug inigpadayag na unya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya ko dala. Iyang gihupay ang akong kala. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala ako nga gitutulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog sa kangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igubuga ug sungkod, giatagan mo ako o kaiso. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Gikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagawas gayud ang akong
kanan. Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya miabot si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, O Kristo. Puno kaayo sa pagtulunan ang ato karong mga pagbasa, labi na gyud ang atong Ebanghelyo. Ang simbahan, mga igsuon, kining atong Catholic Church, puparihasad sa ubang mga sikta, ang atong form of government or authority, gitawag og hierarchical. Pasabot, unsay isulti sa pinakalabaw, muna'y sundon sa ubos. Daghan ang naningkamot na mausab ang sistema sa simbahan nga kuan kuno ba dili nang hierarchical nga kun unsay isulti sa babaw mao sa isundon sa ubos ana. Pero ang wa masayri dinhi sa atong tinuhuan, sa atong relihiyon, mao ang instruction ni Kristo para sa nangulo. Mo nay wa mahibaw o sige, sundon gina natong nas babaw padung ris ubos, diktadorya man na, way kalainas komunista nga sundon yun. Ang dakong kalainan mao kini. Ang atong unang pagbasa naghisgot
unsay kinaiya sa tinuod nga pangulo. Muna si San Pedro ni claim siya, ako gitudlo man kong pangulo, mausa ni akong itudlo ninyo. Unsa may kinaiya sa pangulo ko no? Ang una, ang pangulo kinahanglang saksi sa pag-antos ni Kristo. Unsa man ang saksi? In English, witness. Unsa may meaning sa witness? Nawa na kay ba? Present siya sa pagkahitabo. Pasabot, umingkang saksi ko sa pag-antos ni Kristo. Ang pasabot, ana, akong gipimong present ang pag-antos ni Kristo. Gisunod nako ang pag-antos ni Kristo. So ang leader riyay, kinahanglan gyud kamaong muantos. O, di ba? Napangita mo ron din mga kandidato nato karon na kamaong muantos. Kaya usahay ko rin ato mga leader, dili muantos na musubay sa traffic. Magwangwang, mu-counterflow pa. Niya ang mga tao, intawong dugay nang nag-antos sa traffic, mauna nung ipapadaplinon kay muagi ang mga leaders. Ang saan klasihas leader? Ang kagadali, manggudmi. Kami day, wa di ay. Kamura day gadali. Maliit, manggudmi. Kami di ay. Di day may maliit, aning tungod, aning traffic, nganong traffic na kayo ni. Niya kinsa manang saan traffic? Sa mga leaders? Nganong gi-allow na nilang 14 daghanang sakyanan, gamay ratag karsada. Niya dili pagyud pamutlo ng mga kahoy nga naka-encross karsada. Di doon ay panahon na ang three-way mahimong two-way, ang two-way mahimong one-way. Ano na siya? Apselo ako ha. Kaya mo na siya ikuan. Kamatuuran. Muantos. Tanaw ninyo ron. Kini inyong parish priest, andam ni muantos ninyo. Antos tagbaligyag slate. Ikaduha nga kinaiya sa usa ka leader nga sama sa gitudlo ni Kristo, kinahanglan kunong dili maghari-hari sa tao nga sa mga tao nga gipial ngadto niya, kung dili mualagad. Servant leader. Munang ningon si Kristo sa iyang tudlo sa mga apostolis, kinsa kaninyo ang gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimong ubos sa tanan ug mag-alagad sa tanan. Kanimoy ikaduha nga kuan atong makita nga mahimo ra jud kang leader sa simbahan kung ikaw mag-antos para sa kaayuhan sa uban ug mualagad sa tanan, dili magsigig diktar. Ambot og nag-alagad baka kustanan, pero basta inana na siya. Ikatulo na kaniganing kuan, kinaiya sa usa ka leader, kinahanglan matud pa sa atong unang pagbasa, mahimo siyang panig-ingnan, example, model. Mabitan ang doon natin panultihon, a good leader should be a good follower. Dili lawmaker, lawbreaker. Kasagaran, para anang mga, kanang, kami mo, violate mo sila. Kanang mga ito, mga authority. Kuan, red light, kanang red light ba? Red light. Unsa mo na siya pasabot og nag-atubang ni mong red light? Go or stop? Pero magwangwang na gina itong mga leader, ang tanan, mustap, sila ragi mo go. No? Aka na nung bumbiro, kay kuan man gina, pangalagad mo na, ambulance, pangalagad, gihapon na. Pero kana yung kuan? Dili ba bumbiro? Dili ambulance. Pero naan na sila, balaod na, pwede makapastop na sila. Aron muagi na sila, mga leader na to. Ano? Labi na ay nakabutang ang mga marka, diyas ilang sakyanan. Niya mutingog din ng wuk. Ano? Asas. Iking tayo. Niya din isimbahan. Dili ni violator ang inyong pare. Totok-totok. Kailang niya. Muna, ang dias ubos, dunay katungod
nga mopahinumdom sa leader nga puyi ang imong kuan, ang imong sitawagana mandate, ang kinaiya nga gusto ni Kristong papuyian imo puyi aron mo tahod minimo. Munang karon ang karong tuiga sa atong simbahang Katoliko ni ata aning gitawag og synod of synodality. Mag-synod karong tuiga kanabang mag-abot ang mga tanang mga leaders nato o mga representatives sa nalanglaing sektor nga gasige sa ron tagpanguha og mga kanini ang gitawag nato mga survey gikan gyud sa kinabag-an nga mga Katolikos tibuok kalibutan aron dad-on nato sa babaw og mahibaw-an sa atong mga leaders unsaon na ang simbahan mahimog yung usa. Kanabang usa ka panaw sa nagkahiusa nga katawhan sa Ginoo. Muna yung synodality na waktay gibiyaan nagkuyog ta sa panaw. Ana, usa ra may sakayan ng gisakyan ni San Pedro. Sakay tang tanan diha. Nya muna mangutana ang atong mga leaders unsa may gikinahanglan sa atong katawhan. Aron dili na sila magsigig hisgot ditong mga buta nga sila ra ginahibaw, nya kita din sige lang tagdawat. Kung dili manminaw sila unsa may atong gikinahanglan aron maosay ihatag. Mao nang pananglitag mo ingon ang among gikinahanglan, malipay mi magtan-aw kamong tanang mga pari, maminyo. Aw, sunod tuig. Masin pa din. Madada pa man. Nya human mabati, di sa tingali. Human mabati sa leader ang pulso diris ubos, iya dayong pangutan-on ang pinaka-leader na mao si Kristo ang atong maayong magbalantay. Hain man ani ang among tubagon o unsaon maninamo pagtubag. Kay ang final say, kay hierarchical man kita, ang final say, dili ang Santo Papa, dili ang mga obispo, dili sad kitang mga tao, kundili ang Ginoo. Muna, gitawag na po na siya og meditation, discernment dinhi sa simbahan. Mo discern ba? Magpa-enlighten ta sa Holy Spirit. Nya kining maong kinaiya sa simbahan dinhi sa kalibutan, mausa doon ta niya ang atong kinaiya. No? Dihas inyong balay, kamong mga ginikanan, maminaw mo sa isultis inyong mga anak. Minaw mo? Ah, maayo di ay. Nya, inikuman ninyo paminaw, mudritso mong tubag o mangutana sa amos Ginoo. Nanglita ni mong anak na 12 anyos na babay, muingo na siya ma, na nabaya ko'y uyab. Ang sama imong reaksyon? Isip inahan, isip amahan. Nana ko'y uyab ma, akong classmate. Ana, murajug ko mabuang og di mi magkita. Ana. Ang sama imong isulti? Di pangutana sa Ginoo. Ayos, ha? Unsa? Ritso mo lang nag-react. Ayaw, anak. Ikaw, giingnan ba ka, ha? Kabuang nga, bata pa kikasta na. Unsaong paglampos, di bukis ko ilang muna yung batasan. Ayaw, pangutana sa, pangutana sa Ginoo, Lord. Nakauyab, manisiya. Unsa mo, unsa, ako pagsulti. Ang Ginoo na yung istorya ni mo, siya ka ng imong anak, hilig ra ba kayo na mag-short-short o mubo, lakaw-lakaw kay ikaw masay gisunod ana kay utrom sa kang mag-short-short o mubo. Ingnala na siya na okay ra gin ang magkauyab pero wa lang usay hikapay nga ayaw pag sulob-sulob ana mga siksi-siksi kung magkita mo kay matintal man mo ana nga ang sala ra ba mao nay makapaimperno ang pagpanguyab dili sala ang inyong paggamit unya sa inyong lawas diha sa paguyab-uyab mao'y peligro mulapas niya mos boundary ana ay gumala na igsunod buwan gasuka-suka na na ngano man kaday napas mo ka wama wabdus ko ana ang samay mo isulti
Naabdos man. 13 anyos. Ang sabi yung sulti. Ayaw sa. Ikaw mo dahil. Tamparos dayon. Yaw-yaw dahil. Nga. Wadyo ka maminaw na ako. Gahit yung kagawa. Ana din ka. Yaw-yaw. Basta imo nang buhaton. Iksunod adlaw. Gabit tayo na naspisi. Di ba? O nag-inom na nag-muriatic acid. Paminaw. Ingnan sa Ginoo, Lord, pagkasakita, mura ko gingit-ngitan, losno akong paglaom. Ana, ala, luho dito simbahan. Nga, pangayo sa Ginoo og lamdag, kung sa may akong hilom lang gito, lang gito sa sulti. Murag si San Jose ba? Pag-ingon ni Mama Mary, Joe, buntis na biya ko. Oh, si San Jose, murag, way tingog ba? Murag di niya makaya. O, tong, ni, na malandong siya, nakatuog na lang ko siya siyang pamalandong. Saom ni nako. Ang iyang hukom, biyaan ko ni Maria, hilom lang kay para dili ni siya masakpan. Mubiya lang ko. Ana. Pero nagsige siyang pangutana sa Ginoo. Mo to pagkatuog niya, nipakita ang Ginoo siyang damgo o gisultihan siya unsay buhaton, mo iyang gisunod. Maminaw sa ta. Muna ang simbahan is a journeying church and at the same time, a discerning church. Magsigig yung pamalandong. Munang dili gidunta ang simbahan, ma-outdated. Dili may ngon nga old fashion man na ang inyong style. Kanang babae nga, di yun ipakita ang legs. Old fashion man na, mo-discern ta. Nya unsa may atong discernment sa simbahan? Between sin and holiness. Asa man ani imong pilion? Sala o kabalaan? Kamo? Husga? Kung ang imong bana, nasakpan imo nga nanay anak sa laing babae, saman, yaw-yawan o higugmaon? Ang nga yung higugmaon? Ingon mo, sala o holiness, saman, yaw-yawan o higugmaon? O niya kay gikuyog mas imong bana ang iyang napaanakan, kay nangayo intaw gatas ni ana mas inyo. O niya karon kay wa man diha imong bana, trabaho man ikaw ra may naa. Niya liwat man yung ignaom sa imong bana. Nang gikugos-kugos, unsa man? Dawaton o hinginlan? Bugnoon mga animal mo dagko. Mo lagi na ang dessert. Ang discernment, dili diha mag-agad sa old fashion or karaan na kaayo ni nga style. Dili, oy. Kaninga maong style nga karaan, makapalikay ba sa sala o makapadugang sa sala? O makapadugang sa sala, kuha, ayaw nagsunda. Ilisig bag-o. Mao na ang simbahan, magsigig discern, kay dunay mga bag-ong sitwasyon sa atong katilingban na dili na pwede i-apply tong una kay posible tang makasala. Usahay sa ning taga-simbahan nga gusto mong itong una. Niya, maingon mo din, sala na inyong gibuhat. Nang pari mag-atubang sa mga tao niya, magyaw-yaw, nagbisaya, sala na. Latin yun. Anggot lang. Nakadugang baka ni sa sala ang pag-atubang sa pari ninyo? Nakadugang sala? O nakapapa sa sala? Anggot lang, wako kay Bawal. Kamu lang, kamu hukum. Kinahanglan yun, ugkalawat, luhod yun, nga, ba-ba yun. Di na pwedeng kamot. Ambot, sala ba na, ugaris kamot? Nga, dili yun sala, ug naas ba-ba. Di binainighungiti mo sa ba-ba nga, ang dila, da, puwa pas kindi. Di din na sala. Dili sa tingali. Nga, ang kamot sad, inigdawat, naasay gisuwat ng numero sa sweltres. Sana sala na o dili. Ambot lang, wag ko kibaw. Ikaw na inibaw. Huwag wag kay respetos Ginoo, bisan pagbaba pa na agi, bisan galuhod pa ka. Huwag maura na, action-action na atubangan. Huwag na'y kapuslanan o eh. Ang tanaw sa Ginoo ang kasing-kasing. Huwag aron kita makahatag o tinaw nga discernment ngadto sa Ginoo dinhi sa simbahan. Kinahanglan gitang muila na wa gilaing nagbantay na to ang Ginoo ra gyud. Muna sa ato dinhing salmo,
niingon gid diri, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kinahanglan gyud dili kitay magbantay. Ikaw asawa, ayaw nagbantay ang imong bana. Higugma ana, ang gabantay ana ang Ginoo. Mo nagadto na musaka sa pikas bay, ayaw ka balaka kay nagbantay ang Ginoo didto. No? Ayaw na pagsigingon. Asa man tong animal? Ingnala nga. Ah, namang Ginoo gabantay. Lord, you are everywhere. Og di na mo reply ang imong bana nimo, inig-text nimo, nga imong tawagan out of coverage area, ayaw na pagsaligan ng cellphone. Unsa man? Ginoo. Lord, ikaw man ang nagbantay sa kong bana. Og ikaw sa bana, nagbantay sa kas imong asawa, ayaw. Ang Ginoo mo ipabantayaan ang imong asawa. Nga pagtanaw ni mo, giagbayan sa pare, siya, naagi din ang Ginoo. Kaya ang pare, may representatives Ginoo. Salamat Lord, imo diyong giagbayan. Ah, di ba? Nga, pagdayong uli sa inyo, gihagkan pa, sa gikisan pa sa Ginoo. Dota, ginihan niya ko asawa. Di ay tanawa sa doy, ugsala na ba na, ugdili. Masama na, sala na, dili. Ano bang pare ba? Agbayan ni mong asawa niya, hagkan pa yun. Sala na, dili. Kusga. Kusga, kayo kong mikadungog. Di mabati. Mauna, sala, ginasiya. Dakong sala. So, ato ng hunungon. Doon na kay katungod sa pagtambag. Bisan pagpare na, bisan pag-ubispo na, bisan pag-santo papa na, muna ang gitawag og sinodality. Parehagod sa itong lawas, ang oo mo'y gabuot, pero ang tiil, og matunok, iya ginang sultihan ang ulo nga, ayaw pagsiglakaw kay sakit kayo. Pahuway usa diha, lugitas aning tunok, di ba? Kung ang dila luasan, muingon gina ang dila sa utok nga, sa ulo nga, ay kung pagsigyaw-yaw diha, sakit na kaya kung sigbagin-bagin ang itambali sa aning luas na ko. Di ba? Musignal kita. Muna mingon ta, Padre, ingnong Diyos ba na, Padre, ayaw sa tigil-sigil agbay na akong asawa, Padre, kay sakit kayo na para na ako. Niyaming ko din, Padre, hinigala maguna, bride. Niyang imusang asawa, ikaw ba? Ikaw ba? Silusod yung ikastanan na close na maguming Father doon. Waragin na ni Father. Ayaw. Gisakitan ako, dire. Ayaw, ayaw, anak. Mo sa tingalin na mong isultis madre nga, Ter, sakit na kayo na imong gibuha, Ter. Na dili man kamo text na ko og text anti kag I love you. Ana ba? Ningon sang madre, sala manguna father. Ana, oh sorry tira. Oh ana pa inom duman sa dampare. Ay usahay sad ma, danim sad misa, I love you. Ana. Aka mo ready ang madani ana nga, danim sa dampare. Pero tanaw lagi nato, hain ang sala, hain ang dili. No? Og mao kini ang atong gibuhat sa simbahan. Mao kini ang authority sa Ginoo. Hinaot unta ato ning puy-an. Mao bitaw kini ang atong namalit og slats. Malangit kini sila. Ngano man? Ang taga Canada, ang taga Amerika, Australia, taga Hong Kong, Japan, bisag asang suok sa kalibutan, nangilabot sa ato dinhing panginahanglan. Ngano man? Tungod kay nagkausar ta, usar ta ka simbahan na ay panginahanglan. Ang leader na mo iningon na ay panginahanglan ang simbahan. Hala, support sa tangtanan. Sama sad nga ang atong simbahan mo support sad sa tagsa-tagsa. Wa sila'y sin. Hala, hatag-tagsin, kutob sa maabot. Wa'y pagkaon, manghatag po tagpagkaon, kutob sa maabot. Tungod kay ila sad ang panginahanglan. Nya kay naman sa panginahanglan, magtukod tagkapili niya. Ni asa tayong mga projects din. Hala, mo announce ko. Hala, palit sad mo diha. Ni atong gituyo ng slat-slat, dagang mo tanak unsam ng slat pa din ako, gamayng bahin sa dako nga panginahanglan. Gamayng bahin sa dako nga panginahanglan. Niya mo palit gani kaana, nakatampo na kaskasulbaran sa dakong panginahanglan. Tungod lang anang imong gamayng bahin, one slat. Di ba? Niya, ang grasya nga imong madawat, maong ang grasya sa dako sa tibuok na kaning project healing and deliverance. 10 million ang atong kinahanglan, 10,000 katag 1,000.
palit kag 1,000 slot. Unsa man? A 1,000 usa ka slot, di 1,000 imong paliton. Ang imong madawat total nga healing and deliverance. Isa wa man lagi ko maayos akong cancer pader. Ni grabe man noon, deliverance siguro imong nadawat. Dili healing. Unsa man ang deliverance? Kanabang wag tangon ang imong kahadlok. Wag tangon ang imong kabalakan ining kamatayon. Nganuan? Kay matod pa ni Kristo, bisan ang kamatayon, dili makabuntog ni ining maong simbahan. Unsa may pasabot ana? Na inig kamatay ninyo nga naa mo sa simbahan, mabanhaw mo sa kinabuhing way katapusan. So don't worry, you must be delivered from that fear of death. Di ba? Di man mo gyapon kasabot, sige na, nindog na ta. Mga iksoon, dadon nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langitnong amahan, pinaagi sa pagpangama ni San Pedro. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sumusunod ni San Pedro, nga iyang gamiton ang yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma nga iya sa usa ka magbalantay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kanasuran nga wala pa makaila kang Kristo, nga ang mga misyonero magdala sa maayong balita ngadto kanila, uban ang kasibot ni San Pablo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubangutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabinas sa mga parukya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalag sa mga nangamatay na nga mahimo silang angayan sa purong-purong sa kataro, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Jutai lang ini, ihalat ku
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaloy-i pagdawat ang mga pag-ampo ug mga halad sa imong simbahan. Makadangat unta kami sa langit nga way katapusan tungod sa pagbantay ug pag-atiman ni San Pedro nga nagtudlo kanamo sa paghupot sa tibuok na pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy-i kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uon dinhi sa yuta may kong sa langit. Ang kalalo namo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasay luwa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasay lo kami sa mga nakasala ka na mo, ugdili mo kami tugyan sa pagsunay, inuluwa-luwa sa kami sa damtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian ang gahumugang bayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay ng palawat kanimo, apan ipangulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, kami nga nagsaulog sa pista ni San Pedro Apostol, gilig-on mo pinaagi sa pagkalawat sa lawas og dugo ni Kristo. Kining pagpaambit sa kaluwasan mahimo unta alang kanamo nga timaan sa panaghiusa og panagdait. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Wala na taroy Horacio Imperata na ay bagong gihimo pagka January 31 niya ang instruction dito, basahon siya before sa misa matag Domingo. Tungod tingali sad kay ning minus na ang kuan. Salamat ha no na COVID. Pero ang atong kasing-kasing kinahanglan padayo magampo, i-appeal sa atong mga rosaryo, sa atong mga misa kining tanan. So, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagka Diyosnon nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kon makighiusa gid ta sa simbahan diha sa pag-antos, pag-alagad sa atong isigkatao o paghimo sa atong kaugalingon na kanunayng panig-ingnan. Salamat sa atong maalagaron ng mga kaigsuunan na nagsigig pamalit sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa consecration sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Ang atong halin, total nga halin, as of yesterday, niabot na og 3,307 slots. Atong pakpakan, ang namalit nini, naapay 6,693 slots. Hinaot nga mahurot ni natog palit before on or before February 28. Pila na malang kaadlaw, 6 days, 6,000 kapin, mag-average tag 1,000 kada adlaw ang mahalin. Pwede ka na? Ika, uga ko lang imong pagbuton pa dyan, diligin na pwede. Ako sa disan na pwede na ako eh. 1,000. Pero pwede ka na sa Ginoo. Naranay tandugon ng mga kasing-kasing. Pwede dayo na. Pero di sa gyud patandog, kay mga gahi sa kayo, di na gyud na pwede. Depende sa atong pagka-sinodality. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.